Upat katag-as nga opisyal sa NPA ang napatay sa enkwentro tali kasundaluhan. Atong sayro ng detalye pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, upat sa 16 ka mga napatayng membro sa New People's Army ang giila sa kasunduluhan ng mga dagkong opisyal sa maong kalihukan. Sa 15 ka mga NPA nga napatay sa kasunduluhan atol sa enkwentro sa boundary sa Misamis Oriental ug Agusan del Norte, upat niini tag-as nga opisyal sa kalihukan. Gila silang sila Ian De La Rama alias Gian, Front Secretary sa GFC 4A, Rio Amor Yuson alias Lema, Finance Officer, Pakito Namatidong alias Sangka, Commanding Officer sa SPP Sikop, ug Peter Mansaginda Pinakilid alias Aloy, usa ka Political Officer. Domingo pa nagsugod ang engkwentro nga naundang ni adtong Miyerkules. Miabot sa 16 ang napatay sa mga sundalo tungod sa usa ka NPA nga napatay sa engkwentro sa Kantilan sa Surigao del Sur. Na-recover sab sa kasunduluhan ang mga high-powered firearms. Actually, wala naman sila talagang stronghold. Kaya sila nandun yung presensya nila kasi nga gusto nilang, alam natin kung gaano kahirap yung buhay ngayon, lalong-lalo na merong COVID-19. And of course, lumapit sila sa isang community na kung saan may plano sila na agawin yung mga relief goods na galing sa ating pamalaan. Gihatag sa kasunduluhan uban ng LGU ang disenteng pagpalubong sa mga napatayng NPA. Nagpasalamat ang kasunduluhan sa kooperasyon sa katawhan sa mga lugar nga dunay nagtago-tago nga NPA. Tungod niini, nagpadayon ang paggukod sa kasunduluhan sa mga rebelding NPA aron mahunong ng ilang pagpanghasi sa kabukiran. Real, padayong ginapangita karon sa militar ang pipila pa ka mga membro sa New People's Army nga nakasibat gikan sa enkwentro. Samtang awhag sab nila ngadto sa mga nagpabilin pa sa kabukiran nga mas maayo nang mo surrender o mobalik sa sabakan sa gobyerno aron makasinati sab sila og haruhay nga pagpanginabuhi. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez.